Matay, Dok. Unsa may pangandoy tuod nimo, Dok? Akong pangandoy gidbong, akong bank account masudlan og 7 billion. Para sa akong papa ba? Ay, naa di 7 bilyon imong papa? Dili, maupod na iyang pangandoy. Wala, 1,000. Oh, may napilaban eh. Kwarta na bigla eh. Pik, toba topik, toba topik. Sarap ni mo? Panghatag mo ay. Gamay ka galit kayo, ne? Kanang tawhana oh. Kana iyang pitaka maunay kawata. Bisag magkinaon sa i-secure ginang pitaka. Ha? Tara oh. Sige lang ka to ah. Dali ah. Hoy, tulis ni. Ay, ka. Hindi na. Kali mo. Sa. Di. Unsa man eh? Ay, si pagti yung dira. Kay tulis ni. Ay, lugiyok na. Dok, napita ka, Dok. Asa man ang kwarta ana? Kwarta, pita ka naman na yung giingon. Pitaka apil puno tatong kwarta. Wala man kakaingon. Limos, call. Palimos. Palimos. Natay luuya kay nimo. Naot makataban nimo gamay, ginagmay ra gina. Inana kinabuhi yon. Inana na man inbudagi, ha? Akong kamot. Surut kayo. Mahatag, di man nabugtiin. Ayun na. Kampo sa tao sa mga on. Sige. Sige. The name, the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Lord, thank you kasi tanang blessing ni mong ipanghatag sa kuha. Asa mo aday. Oh, hello. Ay may hapon pod. Kumusta man? Gabuan. Kahapon nga ako ang gikuha tatong kinawat nga kupras. Akong gipang baligya na kay mahal man kay ron kupras kanang iyan kilo. Magapakaon gani ko karon Ingato unta ka para makabahay ng kato atong sa kupras kong kinawat. No, plata kaya ning ligira na kulang makinig hangin. Buka pa gining ball rest. Ang flap yun Flap yun kulang hangin